Radyo man rin. Sunog sala kontra abo? Katong kusog kayo mingon nga ang akong sala. Ang akong sala. Oh, siya ko no. Busa na nabuyo ako kan. Ana sila. Sunog sala antay abo. Nga kanang gisunog sa Bagya Pare. Sala daw na kuno sa Bagya Duterte. Uy, si Bong Sarabia mismo Radyo Mandong katong kari nga mismo nangulo ani. O si Father Bong? O sa ingon ni si ani Father Bong? Quote unquote, takwil ang lahat na kasamaan at kasalanan sa lipunan na nagpapahirap ng sambayanan ng mga dukha. Huwag maging tamad para sa katarungan at huwag delay ng Senado ang impeachment ni Sara Duterte. Duterte panagutin, Sara litisin. Hindi basta-basta no? Waroy sila bagya kasama kanabitang panimbawti silang balahibo ana nga ang ilahang mga membro nga kanabitang sa Katoliko nga simbahan. Yes. Ha? Bagya kasama wa kauyon sa ilang binuhatan. Si Kuis Macvlog Radyo Mandong yung sa dili na unta nila idamay ang simbahan sa political issues. Dili na daw unta mo sausaw sa problema. Nga dapat mao sila'y dapat mo ampo nga magbalinawon pa. Dapat magbalinawon pa. Kay nagbikil man ning ato ang presidente ug atong vice presidente. Yes. Sila unta bagya kasama mo mapakalbas mga tao. Na ako'y nadunggan nga preaching Radyo Mandong sa ila man noon nga gisugnuran o maayo agya kanabitaw. Ang katawhan Pilipinhon nga musabot ta diri kabahin-bahin. Sakto. Night preaching Radyo Mandong bang sa pastor. Ana sila dili man ingon nga di na gyud ta manghilabot sa politika kung usa ka pastor, usa ka kapari, o namo sa simbahan. Pero naatay pwede buhaton. Hilas kayo. Oo, di ba? Mag-ampo. Wala gani. Ana? Ampo.